Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygo ng Dios sa matay kinabuhi. Amen. So, niningtak na ang mga igsoon. Andamo na to atong mga kasing-kasing. Ang atong hunahuna sa pagdawat, sa pulong sa Ginoo, sumala sa iyang giingon, nga mudawat ta sa engrafted Word of God, o mudawat ta sa pulong sa Dios, uban sa pagpaubos sa atong mga kasing-kasing. So God is expecting us to be humble this morning as we receive His Word. So, ako mong gihangyong tanan sa pagpanindog, mga igsoon. Hallelujah. Magampo ta alang sa pulong sa Dios. Among langit ng Amahan, nagapasalamat kami nining kabuntagon. Walay hunong ang mga pagpasalamat sa mong kinabuhi, Lord God. Taliwala sa lain-lain nga pwedeng giagian sa mong makatawhan nining kabuntagon. Salamat, Ginoo, nga ikaw ang Dios nga kanunay nagatiman kanamo, ikaw ang Dios kanunay nagpadayag sa imong gugma. Bisan pa ninintak na, Lord God, as we hear your word, we thank you, Lord God, for your prophetic revelation upon each one of us, Ginoo. Abrihi ang mga salabutan, ang mga kasing-kasing, nga walay pulong nimo, Dios, nga masayang ug madawat namo ang among bahin niining kabuntagon. Salamat, Lord, ang imong pulong tubig, ang imong pulong maso, Ginoo, nga muguba sa mga butang sa among kasing-kasing nga dili uyon sa among kabubuton. And you are the God who is a consuming fire, O Dios. Salamat ng imong kalayo sa Espiritu Santo, Ginoo, may magaut-ut sa tanang tinguha nga dili uyon sa imong kabubuton nga imong nakita sa among mga kasing-kasing. Nagapaubos kami nining kabuntagon, O Dios. Andam kami nga mudawat, gikan kanimo, Ginoo. Salamat, Lord God. We give you all the glory and honor in the name of Jesus. Amen and amen. So niining kabuntagon, mga igsoon, we will be talking about a good shepherd, ang maayong magbalantay. Kita nasayod, mga igsoon, nga sa atong pagpangalaga diha sa Dios, bisan paghani sugod sa atong pagkabata, no, privilege kaayo nga daghan kanato nga nagdako nga Kristohanon. Ug usa ko ana, mga igsoon, nga nagdako ko nga naa akong pamilya, naa na sa pamilya sa atong buhi nga Dios, sa presensya sa Ginoo. Ug mao gyud ni nga mga butang nga dili na ko kalimtan nga ang atong Ginoo mo'y atong magbalantay ug walay nagkulang kanato. Nasayod ta ana sugod sa atong pagkabata ug tungod sa atong kasayuran murag nahimo na lang siyang yano nga mga pulong nga atong madungog sa baba sa mga Kristohanon. Apan taliwala sa atong nasayran, mga kaigsuonan ako diha sa Ginoo, still daghan nga mga Kristohanon nga walay klaro or tataw nga panghuna-huna mahitungod sa pagka maayong magbalantay sa atong Ginoong Hesukristo. Nga bisan sa panahon nga moabot na gani ang mga problema, mga sitwasyon sa kinabuhi nga mubabag sa atong pagpangalagad sa Dios, malimtan na dayon nato nga ang atong Ginoo mo'y ang atong maayong magbalantay. So ang katuyuan, mga igsuon, nga maghisgotaan nga mga pulong sa Dios, aron una magpahinumdom sa matag hunahuna, matag kasing-kasing sa mga Kristohanon, nga ang Dios nagpabilin sa iyang trono ug nagpabilin siya nga maayong magbalantay nato. Ug alang usab kini sa pagpahibalo alang sa tanan nga wala na sayod o adunay mabaw nga kasayuran mahitungod sa pagkamaayong magbalantay sa atong Ginoong Hesukristo sa atong mga kinabuhi. And I hope nining kabuntagon dili ta magpadisturbo sa kainit, dili ta magpadisturbo sa atong mga bata, dili ta magpadisturbo sa atong mga cellphone igsuon, atong tutukan og lantawon og dawaton ang mga pulong sa Dios nga atong pag-aambitan nining kabuntagon. Atong abrihan ang atong mga balaang kasulatan diha sa Juan kapitulo 10. John chapter 10 verse 14 to 15.
14 to 15. Akong basahon sa New King James Version. I am the good shepherd. I am the good shepherd, and I know my sheep, and am known by my own. 15. As the Father knows me, even so I know the Father, and I lay down my life for the sheep. Sa Cebuano nagingon, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero, ug ang akong mga karnero nakaila kanako, sama nga ang amahan nakaila kanako, ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong, mga igsoon. Usa sa mga butang, mga kaigsuonan, no, tataw ang pulong sa Dios. Walay lipod-lipod nga pagsulti ni Ginoong Hesus sa iyang mga katawhan, sa iyang mga disipulo, sa iyang mga followers, aning mga panahon na. It is Christ Himself ang nagbungat ani nga mga pulong, nga miingon siya, ako ang maayong magbalantay. Kung si Psalmista David sa Psalms 23 verse 1, nagingon siya, ang Ginoo mo'y atong magbalantay. Si Psalmist David, nagsulti siya nga ang atong Dios mao ang atong shepherd. But in the New Testament, ang shepherd mismo ning sulti nga dili lang siya magbalantay, kundi maayong magbalantay. Naghatag kini kanato kasiguruhan, mga igsoon, ug usa na sa mga butang nga importante kaayo nga atong masabtan, nga dili lang siya magbalantay kundi maayong magbalantay. Every word in the Bible emphasizes the love of God. Makita nato ang gugma sa Ginoo sumala sa iyang mga pulong. Ug iyang gisulti nga ako ang maayong magbalantay, og nakaila ako sa akong mga karnero. Symbolically, kabalota nga ang pasabot sa karnero, kita nga iyang mga katawhan. Kita nga iyang mga anak. Kita nga nagtuo kang Kristo Jesus, isip Ginoo manluluwas, nahimutang karnero sa Dios. Og miingon siya nga nakaila siya sa iyang mga karnero. Usa ka nindot nga butang nga ang Dios nakaila kanato. Mao nang naatay kasiguruhan sa ato mga kasing-kasing nga human aning panahon na igsoon, human aning kalibutan na, or kung mag-una ba ko, mag-una ba ka, kinsay mag-una nato, naatay kasiguruhan nga inigatubang nato sa Dios, mailahan ta niya. Dili ta mapariha sa Matthew 7:21 to 24 nga ingnon ta sa Ginoo nga wala ako makaila kanimo, kinsa man ka nga nagbuhat og sala. Mautong katong mga katawhan nga gisgutan sa Matthew 7:21 to 24, nagingon sila nga, Ginoo, di ba nagsangyaw man mi sa imong mga pulong? Ginoo, nagbuhat man mig mga milagro, pinaagi sa imong ngalan. Nagbuhat mig mga nindot nga mga buhat, pinaagi sa imong ngalan. Pero ang Ginoo miingon kanila, wala ako makaila kanimo, pahawa ikaw nga nagbuhat og sala. Si Ginoong Hesus mo'y nagsulti ani ngadto sa iyang mga katawhan. Pero sa libro ni Juan nga si John, usa ka suod nga apostoles ni Ginoong Hesus, ang pinakasuod nga apostol ni Ginoong Hesus. Out of thousands disciples ni Jesus, nagpili siya og 12 ka apostoles. Ako ning ginabalik-balik og sulti dinhi. Og sa 12 ka apostoles ni Ginoong Hesus, naa siya suod nga tulo ka buok nga si Pedro, si Juan ug si Santiago, si Peter, si James ug si John. Ug sa tulo niya kasuod nga mga apostoles, naa siya pinakasuod nga mao si Apostle John. Si John the Beloved, duol sa kasing-kasing sa Ginoo. Ug atong makita nga ang mga sulat ni John nagisgot gayud sa gugma sa Ginoo. Maunang dinhi sa chapter 10 verse 14, gisulat gyud niya ang pulong nga gisulti ni Ginoong Hesus nga maayong magbalantay. Kasiguruhan nga ang Dios nga atong gialagaran maayo, kasiguruhan nga kita nga mga karnero sa Dios
Nailhan sa Dios. Mao nang watay kahadlok mo atubang sa Ginoo kung mamatay na ta. Watay kahadlok nga watay pagduha-duha, watay kahadlok nga moatubang sa Ginoo kung siya mobalik man gani sa atong panahon. Kay nganuman nakaila siya kanato igsuon. Ug ang ikatulo mga kaigsuonan, nagpahinumdom siya nga ang iyang mga karnero nakaila kaniya. Ug mao nay pangutana karon sa matag usa sa atong kinabuhi, kung nagpadayon bata og ila sa atong Ginoong Hesus isip atong maayong karnero. Nagpadayon bata sa pag-ila sa Ginoo mga igsoon? Amen. Salamat sa ning amen. Maunay responsibilidad nato og trabaho nato isip mga Kristohanon nga dili ta mohunong sa pag-ila sa atong buhi nga Dios. Kaysa matag adlaw sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo, sa matag adlaw sa atong pagduol sa presensya sa Dios, naay mga presko nga pagpadayag kung kinsa si Ginoong Hesus sa atong mga kinabuhi mga igsoon. As Jesus as our good shepherd, we have this assurance that we are secured and our needs are provided. Si Ginoong Hesus isip atong maayong magbalantay mga igsuon, naatay kasiguruhan ug naatay unsa man pagtagbo sa tanang pagpanginahanglan. Kung mutuo ka ana ug salamat sa Dios kay nasayod ko nga nagtuo ka ana ug maunay usa sa mga hinungdan nga naata karon nga nagsimba sa Ginoo tungod kay takos siyang pasalamatan sa tanan mga igsoon. Ang kalibutan nagtanyag og lain-lain nga mga insurance. Ang kalibutan makita nato nga lain-laing mga panghitabo nga naghatag og kahadlok og kabalaka sa mga kasing-kasing sa mga tao. Bisan gani sa mga Kristohanon. And I hope nga kita nga mga Kristohanon dili ta matarog ani nga mga kahadlok igsoon. As our natural response, naagyoy kahadlok sa atong kasing-kasing. Pero ayaw tuguti nga ang kahadlok nga nabati nato aning panahona maura gihapon kahadlok nga atong masinatian ug mga adlaw. Kinahanglan ang mga kahadlok sa kinabuhi sa tao nga atong masayran ug atong madawat, ato ning buntugon pinaagi sa mga saad sa pulong sa Ginoo. Mao nang naay mga pagdasig, naay mga pagwali. Tungod kay usa sa mga rason sa pulong sa Dios nga iwali dinhi sa pulpito aron dasigon, tudloan og tagaan tag instruction para dili ta mahimong mokompromiso og mapariha sa dagan sa mga dili Kristohanon aning kalibutana mga igsoon. Naay tulo ka picture or hulagway mahitungod sa atong maayong magbalantay nga maon si Ginoong Hesus. Tulo ka butang nga atong hisgutan ni ining kabuntagon. Ato abrihan atong mga Biblia diha sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 4 hangtod sa 6. Akong balikon, Lucas, Kapitulo 15, versikulo 4, hangtod sa 6. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, sayop akong nabasa. Lucas 15, 14 hangtod sa 6. 4 hangtod sa 6. Pananglit, nagisgot si Ginoong Hesus diog usa ka parabulo mga igsoon, mahitungod sa nawala nga karnero. Pananglit, usa ka ninyo, may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang 99 dito sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makitan. Verse 5. Sa makitan na niya kini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon. 6.
ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan. Maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. So in these verses sa chapter 15 sa Luke 4-6, naay tulo ka butang nga atong makita nga kinaiyahan sa usa ka maayong magbalantay mga igsoon. Siguro common na ni no, pulong sa Dios for how many decades ginawali 66 books, balik-balik nga mga pulong nga atong madungog. Apan atong mga pagampo na ning kabuntagon, mapahinumduman ta og dawato nato ang atong bahin mga igsoon. Sa verse 4, makita nato nga the good shepherd seeks and find. Ang usa ka maayong magbalantay mangita ug iyang hikaplagan. Ang tinuod nga magbalantay mga igsoon aduna gyoy pagtagad sa iyang mga karnero. Akong i-example ang mga butang nga atong nabatunan aning kalibutan na. Like for example, no? Gipiyalan ta sa Dios sa mga butang or butang nato ang atong pamilya. Gipiyalan ta sa Dios sa atong pamilya. Normally sa mga ginikanan, normal. No, kay ato ning nadawat nga kinaiyahan gikan sa Dios. Kung ang ila ganing anak maglakaw, di gyud na sila mahimutan kung di nila makitaan mo uli igsoon. Kung mahimo naagyod ang unsaman pagpangita, kuntakon gyud, siguruon gyud nga okay ra siya. Kay ngano naa ang pagtagad sa usa ka ginikanan, anak nga butang tungod kay naa siya pagtagad sa iyang mga anak. And mind you, asa na nato nakuha nga kinaiyahan igsoon, we are created in the image of God. Gikan na sa Dios nga kinaiyahan. Maunang ang atong Dios mismo. Kung adunay usa ka karnero nga mawala sa tapok igsoon, biyaan niya ang 99. Nag-example siya og 100 ka sheep. Kung mawala ang isa, biyaan niya ang 99 para pangitaon ang isa. Wala nagpasabot nga gibiyaan niya ang 99, iyang gipasagdaan. Ang gisulat sa pulong sa Dios, iyang gibiyaan ngadto sa sibsibanan. Meaning, wala siya nagbiya nga wala siya paki nato. Dili. Ang punto sa Dios nga iyang pangitaon ang mawala nga dili niya mapasagdan ang 99. Kaya naman ko'y ubang mga Kristohanon nga pilosopo nga, kaya gi sa Ginoo biyaan ang 99 para lang sa usa. Ug mao ni nahitabo sa prodigal son. Amen. Sa igsuon sa prodigal son, mao ni nahitabo. Na ang kasina, na ang kasuya, nganuman. Available niya tanan nga naa sa Dios Amahan. Pero gibuybuyan niya ang Dios Amahan. Nga ngano kuno ang iyang anak nga nawala sa presensya sa Dios, ming layas, ming rebelde, o niunsa ba to siya, ug sa panahon nga nakarealize ang iyang anak, mibalik siya, ug ang nakanindot sa pagbalik sa iyang anak, igsuon, sa Ginoong Hesus mismo, ming dagan para mutagbo sa iyang anak nga mubalik. Meaning, makita nimo sa usa ka maayo nga magbalantay, makita nimo ang excitement sa iyang kasing-kasing. Kaya kung wato excitement si Jesus, maghulat na to siya nga mubalik yang anak, nga to siyang balay. No, naiuban maingon nga, bahala na to siya, balik na lagi to. Pero si Jesus, makita nato sa iyang kasing-kasing igsuon, nga naa ang pure or genuine, nga kinaiyahan sa pagtagad, paghigugma sa iyang gipangsakpan, sa iyang mga anak. Kita adunay mga panahon nga mga karnero sa Dios, usahay mawala ta sa plano sa Ginoo. Usahay masaag ta sa plano sa Dios. Kay mas tumano nato ang atong mga plano sa atong kinabuhi. Naay mga panahon nga mawala ta sa tipok. Naata sa mga tipok ani nga mga Kristohanon, pero adunay mga panahon sa atong kinabuhi usahay ma-feel nato ang rejection, ma-feel nato nga wala na sila nagtagad nato, and then overthinking comes. Moabot dayon ang panghunahuna nga iya sa kaaway, nga musulsul sa atong hunahuna nga wala kanila pansin na kay ngunani manggug ka.
Iduot kag maayo sa imong hunahuna igsuon. Wala na kanila gitagaan og kuan kay ingon ani manggug ka. And that's the time nga mulikay ka sa tipok sa mga karnero. And that's the time nga mawala ka. Sa kalibutan gitudloan ta sa Dios nga dili ta muuban sa tipok. Pero sa gingharian sa Dios gitudloan ta nga muuban gyud ta sa tipok. Kay kung sa kalibutan muuban ta sa tipok igsuon kalaglagad atong padulngan. According sa Matthew chapter 7. Nagisgot sa duha ka sigpit nga dalan. Nagisgot to sa dalan. Dalan sa kalibutan ug dalan iya sa Dios. Ug daghan ang misunod sa dalan padulong sa kalaglagan. Ang Dios nagtudlo nato nga samtang naata sa kalibutan, kinahanglan dili ta moapil sa tipok ngadto sa mga katawhan nga naglakaw padulong sa kalaglagan. Pero sa gingharian sa Ginoo, gitudloan ta niya nga dili gyud ta mulakaw or muhawa sa pundok nganuman, because ang panagtigom dako gahom nga adunay mahimo sa atong mga kasing-kasing. Mudasig. Unsa pa? Maghatag og kadasig. Og maghatag og gitawag ni siya og support system. Naatay support system. Una sa tanan ang Ginoo may nagsuporta nato. Ikaduha, ang atong mga igsuon sa pagtuo atong mga pamilya maoy nag-support nato sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Sometimes as a Christian mawala ta sa dalan sa Ginoo, mawala ta sa pundok kung asa ta gibutang sa Dios o kung asa ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. It's because there are lots of thoughts hovering in our minds, and even wala ta naghuna-huna kung gikan ba na sa Ginoo. Kay taliwala sa atong panaghiusa mga igsuon physically. Nagtuo ko nga nay mga butang sa atong kasing-kasing nga usahay dili ta magkasinabot tungod sa lain-lain nga mga prinsipyo nga atong gibarugan, nga wala pa naumol sa prinsipyo nga gitudlo sa Dios sa iyang mga pulong. Pero dili na mo'y mahimong babag para dili ta magkahiusa. Kay diri sa pulong sa Dios ginapahiwatig kanunay sa Ginoo ang pagka-importante sa pundok sa mga karnero, sa panagtipok sa mga karnero. Usahay kung magpalayo ta, i-blame pa nato atong mga igsuon nga anong napalayo ta. Nothing to be blamed, kundili ang kaaway ra gyud. Kay ang plano sa kaaway mao ang paglaglag, pagguba ug pagpatay sa atong mga kinabuhi. Ug mao nay plano sa bitin nga kanunay gakamang, kanunay nagsunod-sunod nato kung asa ta padulong tungod kay mauna ang iyang gibantayan sa atong kinabuhi aron mga pukan ta mga igsuon. Pero niining katapusang mga adlaw, ang bitin igsuon hinumdumi naa sa yuta, tumbi pinaagi sa ngalan ni Jesus. Pero kung magpaghapos ka sa bitin nga nagsunod-sunod nimo, pagpili na nimo. Naa kay kamatuoran nga gikuptan nga sugod sa libro sa Genesis, gipadayag sa Dios ang kamatuoran nga ikaw bitin, tumban ka sa tikod sa babayi. O kita ang mga sumusunod ug mga sumusunod ni Ginoong Hesus mga igsuon nga adunay kagahom nga motunob sa tanang bakak sa kaaway nga nagpalibot sa atong palibot, sa atong mga kinabuhi. Personally, sa family, sa ministry o sa atong iglesia, sa lain-lain nga aspeto sa atong kinabuhi, importante kaayo nga ang pulong sa Dios nga mo hinagiban nato. Kanunay nato ipahinumdom sa atong kaugalingon aron makahimo ta sa pagtunob uban sa ngalan, sa gahom sa ngalan ni Ginoong Hesus sa mga bitin nga pwedeng muguba sa atong mga kinabuhi mga kaigsuonan. Apan ang nakanindot sa Ginoo as a good shepherd, nga sa iyang pagpangita, ako, dili ko makaingon sa akong kaugalingon, nga wala ko nawala sa presensya sa Ginoo. Sa akong pag-alagad sa Dios mga igsuon, how many times, nga usay, muliko ta sa dalan sa Dios, kay gusto ta sa akong gusto. How many times nga atong pasulabihon, ang mga unod nun nga tinguha,
kaysa tinguha sa atong Ginoo. Pero ang nakanindot sa Dios, He is our good shepherd. Kung makita niya nga masaag ka, pangitaon ka niya. Ug ang iyang kasiguruhan nga gihatag nato, pangitaon ka hangtod makaplagan ka. Meaning, dili ka undangan sa pagpangita sa Dios, mga igsoon. Wala ka nalipay, anak. Nga bisan asa ka nga katago, bisan asa ka dadon sa kaaway, kaya usahay, atong kaugalingon, usahay na yung mga deception sa atong kinabuhi. Bisan asa ta, i-guide sa kaaway para lang malayo ta sa Ginoo. Walay butang, aning kalibutan nga dili dayag at tubangan sa atong Dios. Pangitaon o pangitaon o pangitaon gyud ta sa Ginoo, mga igsoon. Ug nindot na nga kasiguruhan. Nindot nga ang kinaiyahan sa atong maayong magbalantay. That He will seek us until He finds us. Ikaduha, sa versikulo 5 sa Luke chapter 15. A good shepherd carried his sheep and rejoices. Ang maayo nga magbalantay, una, nangita og iyang makaplagan. Ikaduha, sa diyang makaplagan niya ang iyang karnero nga nawala, iya kining pasanon ug siya magakalipay. Normally, pwede naman nimo dili pasanon. Amen? Kaya pwede naman nimo guyuron or pwede naman nimo palakwon ang karnero. Pero kung imong lantawon ang action sa Ginoo, mga igsoon, revealed by these verses, grabe ang iyang paghigugma o pagtagad. Nga, normal lang kung okay, normal lang ang pagtagad. For example, ang iro baka nato, no? Atong mga pets baka nato. Tungod sa atong dakong paghigugma, kung makita nato mawala, ato diyong kuguson. Tinuod dili. Kuguson dyan nato, ato dalon nato sa balay. Pwede naman unta sila pasundon. Pwede naman unta sila tawgon. Pero nganong ato mangyong kuguson. Dahil dili ta makadinay sa atong kaugalingon nga sulod sa atong kasing-kasing, naa ang kalipay, naa ang pagmaya. Ang atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon, dili lang sa pulong niya gipakita ang iyang pagigugma. Bisan sa iyang lihok, gagmayng lihok, nga atong makita sa Biblia sa verse 15, verse 5, nagingon dinhi, sa makita na niya kini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pasanon. God loves us and He loves us through His word and even through His action. Nakita na ninyo, mga igsoon? Sa mga anak na naa dinhi, giunsa ninyo pagtagad ang gugma sa inyong mga ginikanan? Gitagaan ba natog appreciation ang matag lihok sa atong mga ginikanan para lang ma-provide atong kinahanglan, para lang masuportaran ta sa atong mga kagustuhan o sa mga plano sa Dios nga nasa atong kinabuhi? Usahay, dili ba na nato matagaan og pagtagad, mga anak? Kay ato, normal, kay mama good sila. No, it's not like that. Kinahanglan, isip mga anak, di ba? We learn how to appreciate the works na gibuhat sa itong mga ginikanan, bisan unsa na kayano, kay usana sa mga pamaagi nga nagpadayag sila sa ilang gugmang anhikan nato. And siguro sa atong pangidaron, sa mga linya pa sa uno, di pa kayo makasabutan na. Pero at the moment nga mo edad nakagdos ka pin, igsoon, hinay-hinay ni mo ma-appreciate. Pero depende naman yun gihapon, kaya kung naman yung mga bata nga gianad sila mga ginikanan nga mahimong grateful sa tanang butang nga ilang madawat. Ug ato nang ma-relate sa atong Dios Amahan. Nga bisan sa mga gagmayng butang nga usahay wala na tagaig dakong pagtagad apan nakasulat sa pulong sa Dios. Nga sa diyang makita niya ang mga karnero, magakalipay iyang kasing-kasing ug iya kining pasanon sa kalipay. Kay usahay kita mga kaigsuunan isip mga karnero sa Dios, nakasabot ang Ginoo sa atong kakapoy.
Sa atong pagkawala, masabot niya o makasabot siya sa kakapoy nga atong masinati sa atong mga kasing-kasing. Walay kalinaw kung naata sa dalan padulong sa kalaglagan. Walay kalinaw kung wala ta sa plano sa Dios ug unsa na kadako nga kabugat sa atong kasing-kasing. Mao nang ang Dios nga maayong magbalantay nakasabot siya nga sa atong pagkawala ug sa diyang makaplagan ta niya. Iya tang pasanon kay kabalo siya nga gikapoy ta mga igsoon. Ug nag-honor sa ana. Gi-honor niya ang kakapoy sa iyang mga anak. Dili mo ingon ang Ginoo nga ay kapoy-kapoy diha. No, say. Kita sa atong kaugalingon kabalo gyud ta kanus ata mulugar sa atong kakapoy mga igsoon kay tao ratang tanan. Sa imong pamilya, siguro gikapoy na kagbadlong sa imong anak. Gikapoy na ba kagbadlong sa imong asawa bana? O mga anak, gikapoy ba mo tan-aw sa imong mga ginikanan? Unsa pay mga kakapoy nga itong nasanitayan mga igsoon? Kakapoy sa pagpanlabaho. Ang uban mo bangon, ay trabaho na pod. Ay Domingo nindot kayo, ay ugma Lunes trabaho na pod. Na ang kakapoy sa kasing-kasing. Siguro, worker ka sa church, o gikapoy na ka sa imong ministeryo. No? It's okay not to be okay. But ayaw tuguti nga kanang dili ka okay, magpabilin hangtod sa pagbalik sa Ginoo. No? Kay karon yung ka, it's okay not to be okay. Thank you Lord. Ugma, maurag yapon. Sunod semana, maurag hapon, masabot ang Ginoo, wa ka bantay sa mong kasing-kasing, ni samot na kag kalayo. Hanto, ni balik na lang ang Ginoo, hilak din ka. Kaya bin mo gahide and seek ang mga Kristohanon. Nabili na dahil kay igsoon. Saon na lang. Daghag kakapoy nga atong mabatian. Nya usahay ra ba kining kakapoy nato mga igsoon, mo ni mulid nato nga mawala ta sa plano sa Dios. Ngano man? Mangutana ko ninyo, ngano man? Nganong kaning kakapoy nga atong bation, maon man ni ang usa sa mga butang nga makapahilayo nato og samot sa plano sa Ginoo. Why? Because during these times nga kapuyon ta, disappointed ta, mauna nga mga time nga makabuhat ang mga desisyon sa kinabuhi nga dili plano sa Ginoo. Mauna nga mga times nga kung natay himuon nga desisyon nga dili sakto. Dili sakto ang kondisyon sa atong mga kasing-kasing, mauna makapapukan nato isip mga Kristohanon. Mauna ang Ginoo taliwala sa atong kakapoy. Tungod kay nawala ta or siguro na nalihas ta sa laing dalan. Pasaanon ka sa Ginoo tungod kay dili gusto sa Dios nga ang nabili nimong kusog imo pang gamiton para mo padayon, kundi gusto sa Dios nga mo dependa sa iyang kusog kay ang iyang kusog mo'y maghatag natog kalipay mga igsoon. Ang kalipay sa Dios nga nagpasaan nato malipayon kay siya. Siguro kung imong i-portray ni nga senaryo, imong lang tawon, imong i-portray nga isip magbalantay nangita siya siyang mga karnero sa ding nakita niya. Grabe ang kalipay. Nga sa iyang kalipay, nakapang-invite siyang mga silingan para maglipay uban kaniya. Unsa na nga dako nga kalipay igsoon. Kung imong tan-awon ang measurement sa kalipay sa Dios nga nakaplagan ta niya, nakitaan ta niya, dako kaayo nga kalipay. Kay bisan ang mga tao nga nagpalibot niya, iyang gipaambitan sa kalipay nga iyang nabatunan sa iyang kinabuhi. Matthew chapter 11, verse 28. Nagingon, "Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls." Duol kamo kanakong gipangkapoy. Tanang gipangkapoy. Muduol ta sa Ginoo. Kay ang Dios malipayon nga mupas-an nato igsoon. Amen. Kung nakita sa Dios nga aduna tay kusog nga mupadayon, iya tang ubanan sa atong paglakaw isip karnero.
Pero sa dihang muduol ka sa Dios, moingon ka nga, Ginoo, gikapoy na ko, Lord. Pasana ko, Ginoo. Di ba usa ka nindot nga lantawonon, bisan tong sikat nga awit nga footprints in the sun, makita nato nga nakasabot ang Dios sa atong kakapoy igsuon. Nakasabot o nakasabot ang Ginoo. Usahay, kung mulantaw ta sa atong palibot, dako kay na siyang factor sa atong pagpangalagad isip mga Kristohanon nga malig-on ta, ug dako po na siya nga factor nga kung mulantaw ta sa atong palibot isip mga Kristohanon, dako po na siya factor nga mapukan ta. Ug pilion nato ang sakto. Pilion nato ang butang nga makapalig-on nato. Pilion nato ang mga butang nga makapagaan nato. Pilion nato ang mga butang nga makahatag nato kahayahay sulod sa atong kasing-kasing, taliwala sa nagpalibot nga mga kagubot ug nagpalibot nga mga negatibo nga buot mo atake sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Kay kung tagaan nato dagkong pagtagad ang mga butang nga makapapukan nato, no choice, mapukan gyud ta. Pero kung tagaan nato dakong pagtagad ang mga butang nga makalig-on ug makaayo nato, labi na sa pagtutok nganha kang Ginoong Hesus nga mao'y author sa atong pagtuo, mahimong malig-on ug madasig ang atong mga kinabuhi ug kasing-kasing. Ug ang ikatulong nga panglantaw or hulagway ani nga bersikulo sa Luke 15 dinhi sa verse 6, a good shepherd brings you home and calls for celebration. A good shepherd brings you home and calls for a celebration. Ang maayong magbalantay, mudala gyud nato ngadto sa iyang panimalay nga mao ang iyang presensya. Ang purpose sa panimalay igsoon dili ang building. Ang purpose sa atong pag-uli dili ang langit, kundili ang iyang presensya. Kaya ako, so far sa akong kaugalingon, kung mauli ko sa among balay, kung wala akong mamagpapa, unsay pulos sa among balay. Kung wala ang mga tao nga akong gikamingawan, wala akong pamilya, unsay pulos sa akong pag-uli. Walay kapuslanan. Kung ikaw karon mauli ka dito sa inyo, wala imong mga ginikanan, wala imong anak, unsay pulos sa imong panimalay. Wala igsoon. Kita, unsay pulos sa atong pag-adto sa langit kung langit ra ang atong sigigilantaw sa atong kinabuhi. Iset aside na natong langit, ang atong tagag-focus ang nagbuhat sa langit, ang makauban nato dito sa langit nga mao ang presensya sa Ginoo. Kay siya ang tinuod nga panimalay igsoon. Ang maayong magbalantay, nangita nato sa diyang nawala ta, nakaplagam ta niya, gipasan ta niya, nagkalipay siya. O sa iyang pagkalipay, iya kang papaulion sa iyang balay, nga sa diin atua ang iyang presensya. Kay maunay tinguha sa Dios nga makauban ta niya igsoon. Dili tinguha sa Ginoo nga kwaon lang ka para papuyon kag langit. Dili. Ang tinguha sa Dios sa John chapter 14 verse 2 to 3. Sa balay sa akong amahan, gingnan kaniya daghag mga mansion. Pero dili na mo i-focus nato, dili ang mansion. Dili ang bulawan nga pagalaktan. Dili ang atong tinguha ang iyang presensya. Kaya ang iyang presensya may mupahid sa tanan natong luha. Ang iyang presensya may muwagtang sa tanang kayugot, kasuko, o tanang mga pagbati nga dili mao. Ang iyang presensya may muhatag natong kasiguruhan, dili ang langit. Kay basin, nahimong Dios-Dios igsoon ang langit kaysa sa nagbuhat sa langit. Ang langit, kung sa kuan pa, pakapin, no? Ang tumong sa atong pag-alagad sa Ginoo alang sa atong magbubuhat. Ang tanang pag-provide nato, pakapin lang na sa atong pagpangalagad sa Ginoo. We are not longing for heaven.
we are longing for the presence of God. Because wherever the presence of God is, na dito ang tinuod nga kalinaw. Pero ang nakanindot, kay ang langit, kabaluta, ang langit, dili, mubiya ang presensya sa Ginoo dito. Maunay gisaan sa Dios alang kanato, kay dito, dili siya mubiya, o kung naa ta dito, naa kanunay ta sa iyang presensya. Maunang inigbalik sa Dios nganhi sa kapanganuran, mutagbo ta sa Ginoo ngadto sa kapanganuran, kay kita ang gitawag og mga pangasawunon ni Kristo. Ang emotion sa pagbalik sa Dios dili kahadlo kundi kalipay alang sa tanang Kristohanon. Mao nang samtang nagtagad ta sa pagbalik ni Kristo mga igsoon, tungod kay iya tang pangasawunon, kalipay atong bation ug kalinaw sa atong kasing-kasing, dili kahadlok, dili kabalaka. Ang angayng mahadlok ug mabalaka katurang mga tawo nga walay Kristo sa kinabuhi. Apan kung aduna tay Kristo, natay paglaom nga sa pagbalik ni Kristo, iya tang kuhaon. Mao nang miingon siya sa John 14:2-3, kuhaon ko sila aron kung asa ko at tuwa usab kamo. Kuhaon ko kamo. Kuhaon ta sa Ginoo aron kung asa siya at tuwa usab ta. Nganong miingon man siya kung asa siya tuwa usab ta? Kay maguban-uban ta igsoon kung asa siya. Kay sa iyang pagbalik, mutagbo ta niya sa panganod, inigtagbo na to sa panganod, tauran ta sa atong mga korona, kaslon ta sa atong nating karnero, ug human ana, mubalik ta diri sa yuta, uban kaniya. Munaog siya sa yuta, aron mutunob, ug hukman ang kalibutan, ug sa iyang paghukom, muuban ta niya igsoon. Dili ta mo pabilin dito sa langit. Munaog ta uban niya aron maghari og sa kalibo ka tuig dili sa kalibutan uban ni Kristo. Aya ta mo puyo sa bag-ong langit ug bag-ong Jerusalem hangtod sa kahangturan. Ug unsa kana kanindot nga paglaom nga atong nabatunan isip mga Kristohanon. Nga kita nga mga anak sa Dios na ay magbalantay, nga maayong magbalantay. Nganong kanima ang gi-example ni Jesus? Nganong ang gi-example ni Jesus about man pagkawala sa presensya niya, about man pagkasaag. Kay kabalo na siya anang tanan mga kaigsuunan. Nga walay perfect nga pagpangalagad sa Dios. Ang naghimo natong hingpit, naghimo natong perfect, ang iyaharag yung presensya sa atong mga kinabuhi. Siya ang nagbayad sa atong mga sala. Gikan ta sa pagkamakasasala, iyahatang gi matarong. Gikan ta sa pagkahugaw, iyatang gi balaan. Gikan ta sa pagkadunot, apan iyatang gitagaan o paglaom, nga tagaan ta niyag lawas nga dili madunot. Tagaan ta niyag lawas nga dili na makasala. Gitagaan ta niyag lawas nga dili na mubati og pagpakasala sa umaabot nga panahon. Dili na to masuta kung unsay mahitabo nato anang adlaw sumala sa gisulti ni Apostol Juan, apan miingon siya, ang kasiguraduhan mao kini nga sa iyang pagbalik mahisama kita sa iyang panagway ug makiambit kita sa iyang himaya. Kung ang himaya sa Dios kahibulungan o kung ang himaya sa Dios walay kahupasan, inigbalik niya ug makaambit ta ang himaya igsuon, mabatunan na nato nga himaya sama sa himaya nga anaa kaniya. O ang tanan nato puros rata nakiambit. Kabalo taon say nakiambit. Kung naghanda ko ako'y nagasto, ipaambit lang tika o barilang og kwenta tagaan tika. Yun ala ba sabutan na igsoon? Nakiambit lang ta. Wa tay ikapasigalbo sa atong mga kaugalingon kay kitang tanan gipaambitan sa himaya sa Dios. Kinsay tanan mudawat sa himaya siya. Giplano o gituyo ng tanan sa Dios para walay usa ka nato nga makapasigarbo sa atong mga kaugalingon. Aron kung unsay mga butang nga atong madawat sa atong kinabuhi, sa atong pagpangalagad, dili nato madawat ang himaya, kundi atong iuli ang himaya ngadto sa Dios. Kay in the first place, kabaluta sa atong kaugalingon nga walay ato, kay igo na ta nakiambit. Mao nang takos ang Dios pasalamatan sa tanang butang. Mao nang nining kabuntagon igsuon, ako mong awhagon og dasigon
nga sa matag adlaw atong hinumduman nga naatay magbalantay, nga maayong magbalantay, nga anda mo buhat sa tanan para lang sa atong kaugalingon. Bisan pag mawala ta aning kalibutan na tungod sa deception sa kaaway, hinapan hinumdumi nga sa diyang naa na ka sa kamot sa Dios, walay makakuha nimo gikan sa kamot sa Dios. I give them eternal life. Nagingon ang John 10:27-28, my sheep hears my voice, and I know them, and they follow me. And I give them eternal life, and no one can snatch them out of my hand. Pulong lang sa Dios. O kung ang yawa gusto mo kuha nimo gikan sa kamot sa Dios, ingna ang bitin igsoon, pasensya na. Gisaaran ako sa Ginoo nga walay makakuha nako gikan sa kamot sa Ginoo. Pakpakan na to ang Dios, mga igsoon.